Mao nitong unit karon kabuntagon. Kia Bongo 3 fully electronic. So ang problema ani mga boss kay hard start kayo, hard start. Atong pandaran boss ha. Tigit si mandar. No start ini, hard start agad. So una to ignition. No start yun, no start. Kaisa pa dami, kaisa. Pasig mandar. Wala gid boss. Dili sa mandar. Muna problema ani. Dili na nako ni gamitan og kuan boss. Ka-scanner. Mano-mano ta nig troubleshooting. So hard start siya, posibilidad ani large leak. Ang hintabo sa large leak kaning fuel rail pressure sensor kadto sa tumoy. Dili siya kabasa og pressure nga accurate para moable ang injector. So inana ang pag-trouble ana. Ang posibilidad nga dili ni mabusog ang rail tungod kay ang diesel mo escape. So makita nato diri boss, ang injector niya ang isa medyo sa pag-cranking nako kusog siya og backlick. So maong dili mapuno og pressure ni diri tungod kay mo escape siya diri. Si Aro, gitaro na nag-explain boss ha. Tingnan nato start, mundar ba? Kadang di mga boss, makita ninyo nga wala siya pugsit. Nagpasabot ka na nga wala mo abre ang injector. Kani boss, ako ning gikate mo uning ni andar, gi-sprayan ako contact cleaner ang intake. Pwede niya makita ninyo nga makusog og tuyok ang makina mo andar siya. Mupugsit ang injector so klaro kay na oh. Ang problema lang inig andar, mamatay na pud siya balik. Mao ning galibog jud ko anig asay problema ani. Muning nakauna ko nga ilisan ako ni mga sensor ani. Nailisan na nato ang tanang sensor, so ilista fuel rail pressure sensor, ECB. Ilista na ito ECB, maurag hapon hard start kaya siya mandar siya pero katihon. So na-find out na ko nga bukusog ang makina ay pa siya mo bomba o kusog ang akong target pressure ng tangon taning pressure pump kini. So i-share ta natang tangon atong ni timing. So, kanang kadina o kanang chain nga itom tunong na siya marka kanang araw. Dili po na siya itom nga kadina araw po dia. So kanang sa camshaft gear kanang pangag replikas kana dili sa pressure pump igo po na nimo na siya dito po siya ang araw kana. So kana mo yung timing di na pag na siya isa makita ka ano timing sa D4CB makina ayha ni matantangaw na ang pressure pump. Dinhi ato ning hinay og baklas ang atong pressure pump. Wala na nako gipakita og giunsa pagtanggal boss kay sayon naman na siya pagtanggal boss. Simula lang tanawon diha kung unsay mga sangit ana mao na siya. Dinhi naibot na. So ato ning ngitag paagi kung saon na. So wa na langan-langan boss taon balik kay aron mo andar bag dili. Testingan na to kung salir ba ni atong trabaho. Trabahong pinapachamba lang ato ani pero paasin di. Bisan ako ay siguro mo andar bag di. Awatan awan ni andar. Goods.